Di lang judingon nga panghambog ba. Mahalinan mi labi na kanang inagaugma pohon abli sa klase. Nalaman jud kay stock na kay school supplies, na kay mga school shoes, uniform, na kay kaning mga bags, etc. etc. basta gamit sa eskwelahan, gamit sa mga bata. Hi guys! Welcome back to my channel. This is Robby Simagala guys. Sa atong channel guys na datay mga mukbang, gaming, challenging, adventure, lifestyle. So kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please subscribe na din guys, and don't forget to hit the notification bell guys para always po kayo updated sa ating new upload. So thank you so much pala sa inyong mga support, walang sawang support sa mga nag-support sa aming channel, Robby Simagala. Thank you so much. I hope nga naataka nun ay sa mayong panglawas, mayong panahon na more blessings to come in our life. Hi guys! Good afternoon! Welcome back to my channel. This is Robby Simagala guys. And for today's video is mag-arrange na guys. Manarapo ta sa itong staka. It's so very abog na guys. Wala. Pasig taras mo to. Alam mo isa no? Tanong oh. So guys, ba din ito ang lingaw ron guys. Wala man tayo customer. So, mauni. Naglilinis tayo ng stock natin guys. Kasi guys, it's so very abog na gajud guys. Abog na jamo ang atong kaninda guys. Grabing gakalat ang agi. Trapo-trapuhan pod ni panagsa para masinaw-sinaw pod. Buras atong agtang baning sinaw guys. Nga pwede katugpahan og airplane. Oh my goodness. Oh, natay habayanas diri oh, panglaki. Ngani ra niya tong trabaho guys. Kapag wala po tayong customer, hindi kay sige lang po tayo galingkod. Okay lang naman maglingkod basta hinlo ang ato ang paninda, aring sa atong paninda, di kay magsige lang lingkod sa ang atong paninda nakagubot, parte pang hugawa. Ngani ra ni trabaho nato guys as a sales lady. Diba? Wala tayo customer. Sa panahon karon doon guys, is so very mingaw yun ang atong paninda guys. Tingnan siguro pa na itong panahon po na araw-grabing ka-crisis. Ayan guys, halinang tagagni, ginagmay, makapalit ag sudan, makapalit ag bugas, wala kag kilo, sudan, kailag sa dila, diba? Itong kalingawan kay lisod man po magsugira tag lingkod, pasagda na po itong paninda. Uy, tagitipan. Kay ba mo guys, inagpunlit sa customer in town. Isis, namigting na kay ag-abog perting abuga. So guys, padayon dito sa atong trabaho na to no, nga manarapo sa atong paninda para muhimahinlo sad, para masinaw-sinaw pud gamay agyahang tudlanan ug ang atong tindaw kanina. Ingit-ngit mo day. Basta kay kuan siya abog. Bisa na plastic na mo buho ang plastic mo nang maabugan gid siya sa suod. Naman na ato sang trapuhan pud panagsa. Para mahinlo pud ba. Maganda tignan po yung mga natin guys, display. Ato ang live diha mga madi, mga guys. Kumusta ang atong kinabuhi ron mga kahigalaan ko. Oh, po red na red. Chinelas na pang sulod guys. So na lang nabilin. Diyan po tayo mga doll shoes. O doll shoes. So dapat guys, kapag sales lady po tayo, kapag wala po tayong customer, so ang gagawin natin guys, ayan ito, maglilinis ng stock, mag-rearrange, kasi pag may customer po tayo, namili, di natin maiwasan, hala, ano na nangyari nito guys, oh, ito rin, oh, nangatanggal na sa dagihan kani, oh, basta siya guys, madugay siya stock,
Ngani ni siya. Mga upak pud ba? Mingon sila nga, ang may man inyong negosyo kay kuan di malata. Di bitaw si malata guys, pero kung madugay na gid na imong stock no. For example kato dal shoes. Agyang kaning kuan mga panit-panit ga ug kanang mga sanina. Kadugay nimo hinangir-hangir matingana laman ka kay nangabuslot lagi mo sinina. Gipang kit gipang kaon. Ano di ba? Nga na. Diya kaning atong negosyo guys, season ra pod ni. Sus taas kadyo tagot ngonon guys. Sa isa ka tuig, 3 seasons ra nga binta atong halin. Kani ra ang kuan karon kani sa unang panahon basta padong graduation. Malipay na mi ana guys kay kalis Ginoo kaniadto. Halin oy. Sus Ginoo ko rong panahon na. Maginuktok na lang ta kay habag mga tawa na may namalit. Diya guys, malipay na laman yung taon tamahalin-halinan tagda ko. Maglisod naman yung taon tanghalin 2,000 ang adlaw. Maglisod na mga tanghalinan og maglisod na og libo. Libog hinoon guys, na libog. Libog nagutok ang saon. Bitaw kaniadto. Kaniadto lang gid guys ba i-compare namo sa wala pa nibuto ang COVID-19 no. Di lang jud ingon nga panghambog ba. Mahalinan mi labi na kanang inagaugma puhon abli sa klase. Nalaman jud kay stock na kay school supplies, na kay mga school shoes, uniform, na kay kaning mga bags, etc. basta gamit sa eskwelahan, gamit sa mga bata. Di jud ko kalimot adto guys, one time nihalin jud mi og 80,000 isang adlaw ra na ha. Sus karon guys, inigabli ting-abli sa klase no. Maglisod na gani mig 10k, 5k. Maka 5k mi malipay na mi. Sus kaniadto Ginoo ko ang lami ah. Nakapalit gud mi kuan guys, nakapalit gud mi og na may gamay juta. Kaniadto na sa kuan, wa paning buto ang COVID-19 kay medyo nindot jud ato ang halin kaniadto guys. Nakapundar-pundar mi natay napalit nga juta nahug nagupat ka luna-luna ikaupat ng among gipuy-an. Tapos kanang among gipuy-an kuan na sa house and lot na. House and lot na pagpalit na mo. Mura to ang bisaligan guys kani yung paninda kay. Basta sa una gyud guys kusog-kusog jud mong halin, not like now gajud guys sus. Mag-uuna naman jud tara nitong halin, maglugos na gyud palit og bugas og sudan. Diya mo sweldo pa ta atong tindira. Mo gani nang ka hay gusto rong bakasyon. Diya kami na lang kaha siguro. Kay kung may klase mga anak atong katabangon atong tudluan ug unsaon pagpaninda unsaon pagnegosyo kay rong makaagi pud sila og unsa ma-experience pud nila. Aga, ang tao bantay rin? Ang asawa? Saan ka nang sito? Angas ko, ulit. Suwag ko yan? Aw, kabukin lang. Hindi ko nabukin mo. Hindi ko na, gabi ka ba?
mo pa din atong nahuman og arrange guys kani mga chinelas sa pangbata. Nyari ta diri. Mga pangbata ni dinitanan guys, oh. Natay chinelas nga I love Bohol Philippines. Wa kanini mo pa jud itong na-arrange kani wa pa man ni nato mausob ning kini. Kanas ibabaw super duper pa kalat na ja abog katuwa pa kana diha wa pa so kani man nito arrange kani ngari chinelas ni nga pangdagko na pero ngaris ubos tanawa guys see kita ninyo gakalat na diha pa ugma na pud puhon na to na arrange diha kay mo relax ta mo lingkod sa ta ha mana diha pa na arrange so diri ta sa pikas napoy ato ang sa budget tojo kay grabe gajong igangan taon guys kung walay hangin-hangin Diyos ko po dapat ay buwak nga gwapa kaayo diba gwapa ni kajo guys liwat ni ninyo ng mga nananaw ani guys diba natay salin ka ni mga paper bags na to salin na to sa graduation yan ang mga sandals na nas carton wala pa na nato nahuling o pa na ma-arrange so kana na-arrange naman ni nato mo man ang pangdagko so kaning ilaw mo man ang pang laki diha pang dagko pod mapasad na so kana diha wa pa hinluan ang pasad na nato diha ja kini ibabaw ato ra nagipagpagpagan kana wala nagamag abog ba wala nagamay agabog so kani mo nitong na-arrange pod na kanas ilawom wala pa po nato na pagpagi na tarapuhin na abog pa kayo na mga madi abog pa jud kaayo ni guys so patakapagpagani nabagi lawa naman itong tinda Ginoo ko ni jud og atiman atong paninda guys ug di ta mangunay luoy ka jud atong paninda jud guys ug dito na yan og hinlo ato gawas sa padamo Palawan ano to guys salamat ka dyan ninyo sa pagtanaw ug ayaw di mo kalimot sa pag-subscribe sa ato ang YouTube channel Robby Si Magala dapat diri tanang diba kalandrakas mag-agi diri guys naya ni ang gibukad-bukad po ni kada ni maghigda-higda akong anak ako pod maghigda-higda sahay og natay kaabang diring tindira kung wala dili ta kahigda-higda nabakalat pa ni jamo tanawa na ninyo diba kalat mo lang okay na guys thank you so much thank you for watching do not forget to subscribe my YouTube channel and don't forget to click the notification bell guys para lagi tayo magkita cats bye bye. Please like, comment, share, subscribe to my YouTube channel, Robby Si Magala. Thank you for watching. Bye-bye.